Pagdalag bugas Dia di. pagdalag bugas para dito tama no. Pila kilo? 2 kilo. Kaya dahil dia sakay. Yung one me. Tarang bunit. Hoy, asa ka paingon? Beach. Odo kasi mga hacienda. Bayad. Ay. Tara. Order. Asa tong bag dain nga mo bu? Tinaw kay Dor. Adto Miss Maribuhok. Tumilang silin. Balik na sa dito. Amo na siyang i-update tong kuan. Wato na sa mi guys, magbuaw na sa Amo siyang i-update ang ano ano tong kuno ba? Kasi hindi mo din na ba ano jamak ang oo na naman. Tulian do ko ano. Kisa ingon. Anak ikaw tong buk. Tunggu. Ang tingad ang curious kay dia. Kinji guys. Asa mo paingon? Ato mi sa bukid magapas sa bata nga ligo ko. Kinji, asa ka paingon Kinji? Adto ka sa kuan Maribuhok? Dar. Sakay mi ana. Balik na sa mga sakay. Tabok mi dito. Mi tabok. Oh guys. Balik-balik na sa guys. Mag-survey may ginakuman na ba? Wala kung ng siper. Badur. Dar dar. Ayaw kasi yung Buyag. Ayaw kasi yung Buyag. Abot na, landing na. Mama. Ay ba? Ay ba? Diba ba? Nakakakubo na tayo guys. Buwang guys. Mura, di sa ganito? Ha? Oh, si Kakang. Basta lang isang bilhin, nakilak-kilak. Kabihin na po, nakatong gabaw eh. Pero na ito, paniktik. Nakakit, ah! Sama na akong kasiksi mo, nag-ikaw. Sige na, Lin. Si Lin, ay. Naon sa rin, Lin? Yun na, uy, kasayo pa, uy. Layo kayo, ay, huli. Ulit mo na. Lang nga 20. Eh, ano dito, sulit na. Ganit lagi. Ang puno ng gasto. Ang kanang sako ang sako anak, 15 ko sako na. Siminto. Flori. Hmm. Pagkat pinipili niya ang prisi anak.
Bagay na, tuwagin mo na. So may pagtuloy mo na, dipinsan mo na, gubatong ka na, kaya anong baga kayo, kaya anong limulusot ang bagas, anong light? Aw, kana siya. Pwede na taguan mo. Di ko na naman. Galit lagi. Bilhin ko pa na, makabilyaran ko yung Bayin mo yung kabilyaran. Lagi pa na, kupen. Lagi ba? Tanong ba? Ayaw kayo ba? Gani ko abin mo, kami ni dayo naman. Gani. Kami dahil dito dayo, magtigalin ni Way kay. Ano kami YouTube mo na internet. Mamili dinig ma, paano yung utang na nila dinhi. Wala may YouTube na, YouTube puro Ay, Dar, pag, Dar. Ito dapat ka? Ito dapat ba? Kung isang gingan. Bukan niya. Ikaw kayo. Naghanap ng panty. Kada... Malagit tao. Pero saan ay gisugdan pinising? Karon? Karon? Gisugdan? Luwag gede siya. Luwag gede siya doon, no? Pero sa dili ka mahuman kay murag gamay, no? Sa man idirebe? Ay, kuan. Fish da. Tulor ka bok da? Oh, tulo. Ni. Ilang ipahatag nimong badol dididor. Kwarta. Tulor ka buok. Isda ba tulor ka buok? Pila dang kilo? Ha? Ano gani lang? Wala na ngayon ang balay ni Selena. Gapo ta daon dire. Katas ng YouTube ni Tio Bador. Ang kuan ra, way labot ang lawas ha, ang pantawan ra. Managid daw ang pantawan. Ngayon na tanawon balay ni Selena. May balay ni Jocelyn, Mangho de Bador. Si Jocelyn Duverte. Kani, yaning anak, pala. Oh. Kani, muna si Tio. Tio Bador, siguro kaon. Mo lang. Labi ng bukid sa wala. Ang baba ka. Muna siya ang halagang pila 15 k. Muna yung ipapanday karon atong ni Agi. Karon pa na pinisingan kayo, may budget. Sige, sinugun si Duduwa. Ang baliw. Yan, itong Luto na na doon. bubuak. Pamulo pagkuan. Open, ganit na naid. Nagkamay ko. Ganyan siya pag-pinising. Ano sa mga? At na ganit na Yan ang tagbalay. Manaw sa dito mo Kasi kung tanawon. naidak mo gamay ka agi. Yan yung pato ni Tio. Yan yung mga pato. Na, pato. Alam mo yun, may nagkulit ka ngayon. Nangitlog na. Agay, namusa naman lagi. Namusa na? Balik isa kadaghan, oh. Balik isa kadaghan. Si Mangiti. Bago na siya tangkalon ang iyang piso kay kauno na sa nisiro. Ayaw ba kwan pa ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dar! Namiso na.
Babay siya tangkalon ba? Ang piso ba? Ayaw, der. Ini. Oh, buka lang. Dito. Say, ay. Der. Bahugi ba? Bahugi. Tira. Tira, bahugi. Buka lang. Ay, mga alaga ni Tiyo. Ay, dire, naglungag pa. Sige ron. Naglungag pa kay mga on may karon maniud to. Ngani si Silen ang igso ang manghod ni Tiyo Gador. Hala, ang gubot. Ay, nag-apila. Dili makapa. Parang magpapas sila. Sila, sada ka mong sila ba? May pinakatsara sa kalibutan. Ano siya ang pinakamayaman na igso ni Hoy! Tiyo. Halo. Dira, dira. Oh? Ay, ang kusina. Sada kay siya mga kurtina o kay sako. Ipadala na sa Palawan. Jocelyn Duberte. Tingani kanindot ang kusina ni Jocelyn, no? Yang mga kurtina kay sako. Nice kistanan. May mga alaga, mga pato. Mira, ngay nagkaon. Ay, ilang balay. Remi diri kay nagpa-finishing man siya. Ang palahuman. Oh, kano na? Nay, inilit ka. Rena mo! Ayan mo. Ayan mo. Bibog ka sila. Bibog ka sila. Wala na sa Yung panday, oh. Hanggata. Ala, nawa. Tulog ito. Ano? Bibog kayo sila. Ano yan? Kador, daghan ako kador. Salo kador. Mana ko kaon di. Ano yan? Kumakaon naman na yan. Ilo ko kaon. Kasi ito ang kanina.